Ribulto pa sa mga santos ang pasanginlan nga kuno nihatag kunog silot ang Dios diha sa gitawag og Bisayas. Pero tinuod lang ang hinungdan nga nung nihatag ang Dios og silot o nihatag ang Dios og calamities tungod kay daghang gitawag og mga Katoliko nga ilaharang gipasagdan ng mga sulpot nga magbugal-bugal sa mga balaang butang, especially sa mga imahen na ginaampingan kanunes mga Katoliko nga diin na ay koneksyon sa Ginoong Dios. So, di ba sa balaang kasulatan tanawa ra to si usa. Hikap lang gani nga dili siya takos sa arka sa kasabutan gipatay sa Dios. How much more kung magbugal-bugal ka sa mga santos nga mga butang o sa mga santos nga mga imahen nga naay koneksyon sa Ginoo, ilabi sa larawan sa Ginoong Jesucristo ug larawan sa mahal nga birhen. So posible nga kanang giingon nila nga ang ribulto mo hinungdan. Tanawa na ilang mga atake karon nga panahon, ang pasanginlan nila ribulto sa mga santos. Wa pay mga protestante, mga sulpot nga miabot sa Pilipinas na ani mga ribulto pero wala record na naay mga ingon-ana nga mga nagong calamities nga magsagunson sa Pilipinas. Pero after ni abot ang mga sulpot sa Pilipinas, tanawa ra, buti pasabot mapungot ang Ginoong Dios kung hilabtan ang mga butang nga naay koneksyon niya ug insulto na para niya.